Ato lang ka sa ballpen para nung... Hello everyone, nami dari sa kuan guys. Nami dari sa Giwanon Dalagit. Namalit mi kuan guys, tubig. Diretso na pod mi kanang merkado kay nagisugo si mama papalit. Basta namong tanan guys. Akit sa uwag ka ng baho sa kanang pintal. Tapos tatay nagpintal. Kanay siyang ikabtan nga maraglingin na diha pintal gisod. Oo, na diha. Makadatra ba siguro sa baga na kaya baho sa pintal. Diyan ba siya gamas? Anad na mo na. No, kira piliun kay balik jamas ang mama ni. Napukay ko ang tiloy ah. Na, asa ka ba? Sa'yo ma'am, dagko ba? Panarapat siya nga pili ang gwapa day ha. Piliin ko ng guwapa. Piliun ko ng gwapa, matud pa ni dya. 1/4 na ka nati? Ulo po, oy. Gwapa na 1/4? Kanina na din. Ang mga sinawon ba? Ahos pod. Kanina kong lusok. Iya po nang ibalik dyan nilusok. Kasi sobra na 1/4. Loy apod, kana pod 1/4. Sobra na 1/4 kay bugat. Please bye guys. Wala nang lingaw man ba sila? Saya tinakumukas ang mangga. Kapalit si mama gahos, chlorine, luya, Bombay. Isang tinda-tinda na may mangita. Nakalakman, ma! Ayo! Ayo! Nas, ang linda na yung nangita. Narama. Mani? Kay kuan pan. Ang sarap. Hala, kaming koy, nga naman kaming koy. Suka mo ka dyan! Ano sa ka? Ay, suka-suka niya! Agay, gasuka-suka man ka, burus ka. Day pan ma. Timo. Hamas giyan bik-bik. Hala, kaming koy, anong gasuka-suka kaming koy? Ila niloy agay! 30 ang ahos og Sibuja, ang ahos og kanang Bombay, 25. Hala, nansa ka na siya gagasuka-suka. Mingkoy, mong gibati Mingkoy. Pasuka-suka man ka. Dako nas Mingkoy guys. Dali raning dako. Pero gijangi ko wajud mo taas. Mabugi hapon gijangi ko. Kasi agading mangga dari sa gawas na bilin. Ara na ba ning dako ah. Nakabuok di ba ka ni aslim. Ulit og mangga. Kasi mong gikataw-katawa diha, katawa mo ka. Hi guys. Sigihan ko na magluto og sudan guys sa amuang paniudto na may sobra nga adobong nga nukos gahapon. Ija ko nung lutoon og kananay calamaris. Sudah tas na tumiwag ang improve. Hingga guys, gagmangga guys. Anong pakpakan. La, pautang nga may gitlog la. Ya, nakakajus pan guys. Isa na yung mong gipalit ma. Mangga. Mangga na, kay buntis siguro na. Buntis ko na siya ma. Kung magmangga ma. Buntis ka. Mangga. Lami color silang mangga kay. Para nang kayilo, pero wala pang kagahi. Dahil paan ma, pagtimo ma. Nagkaon ako! Nagtimo ka di ha? Oo. Isa may mo ang gipares, gatas. Tubig. Na may gatas, o ka magtimpla. Mukaon kag mangga ma. Umot! Gahi. Di ko. Unsa man na yung trabaho diha? Mangga na po siya. Siguro. Buntis ka ba? Buntis ko na si Jijin ma. Ha? Paano mabuntis? Numusuksok man sa... Musulod ko siya ko. Pagbalog. Mga pak di ay. Wala noon. Diyan mga pak di ay. Manapat na ka. Saan mo na pala ka? Isang beauty mo gidik. Naram mo no? Koing. Mukha ulit kag manggabi, di lagi mo ba yung naong? Siyempre, gwapa man. Challenge ni. Kana ni kinahanglan, nagimuhang naong di maguba. Dali. Niya antay premyo.
secret. Na. Di na sa malong. Ako na bala. Di ko sa malong dyan. Eh, kaon. Gamay ra. Purot na, +1 pa. Ah, dili na ko eh. Bahala po noon. So, malong, bahala ka. Masara. Masara. Gahit ka. Sinanglan di magabay mong naunga. Nubay, sabay luyo. Lumay po eh. Ay, wapon. Huh? Bitigin niya paningkamo to. Di laman. Mulay, Ay, ang sawa. Nagkapaunggod. Mulay, Ay, Kasar. Isog mabika ay good. Promise, ha? Promise is promise. Promise, way promise ay. Oh. Agi mo ang nung Mulay, nagkapaunggod. pigta. Di ba, Marcos? Kalini mo lagi ka. Wala yung pag-asas linig. Muling ko na sa Marcos. Munang misot, tagag-pay. Yes. Ha? Tapos dyan. May kamis kayo? Oo. Unsa man na? Unsa man nimo? Ito ba yan? Pilit lagi na, sir. Mga na mo mao. Pilit. Kanang dako gipasabot ti ka kato na mga galamay akong giusa kay ako arna. Hi guys, mga anta guys. Pagkaon ni sa burus. Andam na ba kuno ka buyog-buyog po bata ma? Kabiyubo mo kayo na. Magod na pa ko'y matris. Ay, matris. Unsa man di ka bayot? Sa man di. Kinakuli na sa bowl guys, mananom ko mangga kaya ron maguli-uli ko dito. Na Yep. may harvestion. Wa di may mangga dito man, may manggas babaw. Di lamang to ilaha. Na yung mga juta si tatay dito nga. May tanim matugam na mangga. Ang problema naman, kung pagsabsabog ka ba, kaya mga tao dito, bisa ka siya magtugway o ka ba. Imuhan ako na ni Jaw papilis nga, way anak mo ang kuno. Kinsa mo trabaho, pwede ra mo trabaho, pero way mo ang kuno, anak. Mapalong ara sa mga Lah, yung bukad lagi sa niya, day. Amin. Nakita gina yung pantirong gisiyon. Alala, ipakita gini. Grabe, saan ang panty dahil? Murag karsunis lagi. Pink na pink ah. Ay Sam, parang Barbie ah. Parang Barbie ka dyan. Ito guys, mga tanim yung tanang guys. Bultos naman. Walo pa din mo sinina day. Oh, kita na rin gisi yung panty. Tingnan na to ha. Tingin lang ni Jang, giluto magmakapasar ba? Lami ma? Magtikyo ka ni Lula, kay lami ko nung imuluto. Grabe na po kami mo gusto to. Siyempre, ang makalusto yun na lang panty. At ba na dyan, gibira-birahan na. Tawa ni Lola, binuhatan ni Lola sa ulo na. Magkarelate na. Wait, klaro ba? Ako may klaro, karelate na si mama. Sa panty nga bitag-bitaron. Sabi ito yung mga gisi, Gord. Siyempre, ang makalusto yun sa panty. Ang banner man dyan. Inapon. Kaya, Inapon yung panty. makurat lamang tanga, gibaitan na natin panty kalit. Mga manustrid. Ako rin may pasangindan lagi mo, nagidangatan ni noon. Ay, next mama sa panty nga, malustrid kay birahog ba na kay Rasdinito. Oh, Karilit ka ma? no. Dago bakak niya ay. Ikaw, di ka mangkan. Kumangkunoy. Sabi na gusto. Yagoy mo bira sa panty, kitsa mo bira sa panty. Kamera, madumanaw kamera mo bira kay. Isag-isap pa ka tuwig, di magilis sa panty. Babugi ako gamo ang panty, di malustrid. Ikaw kay pirmi man mong birahon. Duwara ka buong ginamit sa panty na malustrid na. Grabe ah. O ito na, tirador. Mga lustrid, binuwang istorya. Bitaw na, was mama ko na karilit si mama. Amay, day ang asawa ni kagabi, di na papantihon kay Milkramo ng mga gisi. Ma, kaya magpanty, kaya mama kaya puno buong. Ginay na yung day pa yun, maggalit-galiton ko. May rapag mamalit mo panty. Narap yung bang bana, siguro rin ni Mining, mga asawa, di na mo palitag panty. Gusto siyang nag-asawa, igaan na, pagitaan naglain. Sayang mo na yung porma-porma ng hugas ng mga daday. Isa na. Di mo nga man-cycling now. Oh yeah, mama lagi. Nami dari guys, kaya yara mga dyang kalimot dito. Manta guys. Nas gayan, Sabado man ron, may klase. Dahing nun sinanay nga, papatigumon o kananay mga, si tawag na nagi. Iso, Papatigumon o kanang nay mga liso ba? mga seedlings ba? Yung talingsik man.
May pa magtanong kay to prutas mo para iting bakasyon na to dito ba natin marbis nating ting bunga na. Pato na ko mga pamupuyok-puyok. Ano mo gulo sa mga ako? Alam medyo danta mo po yung buhol kay day jota ditong katay way na nanam. Uy, tao to good. Panulian ra nato kada semana. Ah, Bitaw, pataw ka. Time. Big time. ay ikaw may mula dito dre rami kay mo ban si Lola. Okay lang diyan nga to ko dito mo po dyan, ikaw. Pag-isipan ko. Ay namdum ko ni tatay basaw na ngaron mga alas 12 magpahuway na sila. Maminaw katunayan dumanan o kanang kining akong suliran. Dayon ni nag mga alas 2, alas 3. Mato na pud sila sa baol. Mga landong-landong na to na sila sa baol mangguna. Magkuhan sa ilang mga tanom. Ato lang sa ballpen para nung ito mga prutas para wato ko dito. Mga walang kong prutas to kanto manom. Ato na ko po dyan. Oo. Ah, kana. Ako rin tingkuhan wag ni harvest. Ang talon ni Sisibo. Ang baligyan na mas merkado. Mao na gawa na may panggigugma. Ato na ko dito. Nga no bitaw sige ka yaw-yawan. Ano na mo dani nagitapuok? Ay sabi. Kaya mo rin yung nagsaba be. Kamu nga sa banday mo. Ay sa. Nahilo mo. Ano niubog dito nagyaw-yaw. Nahilo ko. Wait-waitan kayo mo mga babae. Tuwa na ko tubog dito gawon ba. Manakit sis mauog. Nag-make linjon din gapon din. Agkatong hubog, gisundo man to si Kuya. Siguro itong igsuon, Kuya, ba't yung nagmangod ba sa... Agkatong tiguang to din, isundo niya batanon din. Mukhan man. Ay, dito batanon kayo, magkuya man siya, pero mabaon niya, mabaon ba din yung siya? Ikaw, tuman ka na kay hubog ko, magtuman ka. Laming ligsan lagi. Ikaw, magtuman ka na ako kay hubog ko, magtuman ka. Awan na rin, ikaw, anak, mangga. Ay, pag-ibulay, pagkaon. Uy, pabibo lagi, nawa. Saba, ang dami. Ano sama? Mangga na ba ito yung ikaon din na? Kaon mong koron. Eh, lagi mo pabibo lagi. Ano pa mo ng busuga? Busog pa ko no siya. Manawag na akong nanay guys, kaya ang papatigo mo ng mga seedlings ng mga prutas. Kay ang itanim. Bawog nakanahon na ba na sila nga panamnan nila o kananay prutas? Murag wa man siguro nakanahon na nga panamnan nila prutas. Ako raman siguro. Sa madyong hapon guys, sorry sa kuno yung mama. Manglaya ko sa mix, guys. Patumis kuan guys, bye bye. Ito dagat. Nanginangin sa mi dito guys, karang kalimut danis kanang bye. So daling koy. Anara kaming koy ha, jog lag ha. Kay maglag ka hay, nagabot na mo ka dani ha. May namangoy ka nang kay mutirik ni daghang magtulod. Eh si mama sigurado magtulod si mama. Gawas din na imong tanang kasugma. Hey guys. Yawi pa na nimo. Hello guys, diyan namin dari sa Sewol guys, tas giya nagpaluto sa tempura. Dagan nagtao, dagan magtao dani basta hapon, dagan magtambay-tambay. Dagan magsuroy-suroy. Ningan ka di ka nagpaluto lagi kag imo. Na guys, mga antakuan guys tempura. Dana sa kama, dana ra kama. Tingnan lang ko. Ay sa ko dari magsuroy-suroy ba? Ang inangin, daghang tao dari squan guys, plaza. Lamigo po nagsabaw silang kano tempura. Suko na. Lami. Wala lagi tubig lang fountain. No, wala pandara. Gamay ra. Ganang nag-dit-dit sa plaza oh. Na mga tao dito galakaw-lakaw guys oh. Ano may tubig? Dit-dit dito guys oh. Nagi picture-picture. Lahat tao dani nagkahapon. Tagay nang gidit-dit. Dari sa mi guys panginhangin mi kay si mama mo sang gi-soroy-soroy kay sila na pud kadlaw nga wala siya kagawas so kanay naay bay. Karong dilajin ba. Lahat tao dani basta kanay hapon na. Magtambay-tambay na yung magdidit-dit managuyab ada na magilingkod-lingkod dito daplin sa kanan na dagat dagan pagtao dito nanarami dari mining sagol dito kay daghang tao dito jamuli na pud mi karong tatad guys siguro mining ari dari marang ipakaon si mama o kananay tempura guys manguli na mi guys siguro mi dari ning langhap o kananay hangin janing kaon o kananay tempura. Diyan marato among vlog karong adlaw guys. Salamat na po guys sa perminit yung pagtanaw sa mga vlog. Diyan magamping mo sa kanunay. Bye bye.